Ang sugilanon sa tulo ka kahoy. Sa usa ka tumoy sa bukid, nagtindog ang tulo ka gagmay nga kahoy ug nagdamgo kung unsa ilang gustong mahimong inig dako nila. Ang unang kahoy mitutok sa mga bituon nga nagdan-ag sa taas ug miingon, "Usa ka adlaw gusto ko mahimong usa ka baol sa bahandi, puno ko sa mga bulawan, salapi ug mga bililhon nga bato. Dekorasyonan ko sa mga matahom nga larawang ukit ug makakita ang tanan sa akong katahom. Mahimo kong labing matahom nga baol sa tibuok kalibutan." Ang ikaduhang kahoy milantaw sa gamay nga sapa nga paingon sa dagat ug miingon, "Usa ka adlaw gusto ko mahimong usa ka gamhanang barko. Magdala ko og mga hari ug reyna tabok sa mga kadagatan ug muulay sa mga lugar nga wala pa nailhi. Ang tanan mobati og kasiguruhan tungod sa akong lig-on nga lawas. Mahimo kong labing lig-on nga barko sa kalibutan." Ang ikatulong kahoy milantaw sa walog ubos diin ang mga tawo nagtrabaho sa kasamok sa lungsod ug miingon, "Gusto ko motubo nga labing taas ug patindog nga kahoy sa tibuok kalasangan. Makita ko sa kataas sa bukid ug ang mga tawo molantaw pataas ug makahuna-huna sa Ginoo. Mahimo kong labing taas nga kahoy sa kalibutan." Miagi ang mga katuigan, niabot ang ulan, nagsidlak ang adlaw, ug mitubo ang mga kahoy nga taas. Usa ka adlaw mitunga sa bukid ang tulo ka magtutroso. Unang magtutroso milantaw sa unang kahoy ug miingon, "Lig-on ni nga kahoy, pwede nako ibaligya sa panday." Pagkatumba sa kahoy nalipay siya kay nagtuo siyang himuon siyang usa ka baol sa bahandi. Ang ikaduhang magtutroso milantaw sa ikaduhang kahoy ug miingon, "Lig-on usab ni nga kahoy, ibantog ni sa pantalan." Nalipay ang kahoy kay nagtuo siya nga mahimo siyang usa ka dako nga barko. Pag-abot sa ikatulong kahoy, nahadlok siya. Nahadlok nga kung putlon siya dili na matuman iyang damgo. Ang usa sa magtutroso miingon, "Wala koy espesyal nga kinahanglan gikan aning kahoya, pero dad-on lang nako ni." Ang unang kahoy gidala sa panday ug gihimo nga pasungan alang sa mga hayop. Gibutang siya sa usa ka kamalig ug gipun-an og mga balili. Ang ikaduhang kahoy gihimo nga gamay nga sakayan pangisda. Wala siya gihimong barko para sa mga hari. Ang ikatulong kahoy gisalsalan ngadto sa mga haligi ug gibiyaan lang sa bodega. Miagi ang daghang katuigan ug halos nakalimot na ang tulo ka kahoy sa ilang mga damgo. Usa ka adlaw, may lalaki ug babae nga misulod sa kamalig. Nanganak ang babae ug ilang gibutang ang bata sa pasungan nga gihimo gikan sa unang kahoy. Sa kahayag sa bituon nga mitandog sa hapsay ug lig-on nga kahoy, nabati sa kahoy ang kalabutan sa dakong panghitabo. Nasayran niya nga nagkupot siya sa labing bililhong bahandi sa tanang panahon. Paglabay sa mga tuig may mga grupo sa lalaki nga misakay sa gamay nga sakayan nga gihimo gikan sa ikaduhang kahoy. Usa sa mga lalaki natulog. Iabot ang kusog nga unos nga nagpabalaka sa kahoy nga dili siya kusgan aron luwason ang mga tawo. Gitawag nila ang natulog nga lalaki, mitindog siya og miingon, "Pakalma," ug mihunong dayon ang bagyo. Nasayran dayon sa kahoy nga iyang gipasakay ang hari sa langit ug yuta. Sa katapusan, kuhaon ang ikatulong kahoy, gikarga siya paingon sa lungsod samtang ang mga tao nagpakatawa sa lalaki nga nagdala kaniya. Sa ulahi, gilansang niya ang lalaki sa kahoy ug gibayaw kini sa usa ka bukid aron siya patyon. Pagkatulo ka adlaw nasayran sa kahoy nga ang gugma sa Dios makausab sa tanan. Nahimong matahom sa unang kahoy, nahimong gamhanan sa ikaduhang kahoy, ug sa matag higayon nga makakita ang mga tao sa ikatulong kahoy nga nahimong krus, mahuna-huna nila ang Ginoo. Ug kana mas labaw pa sa pangandoy nga mahimong labing taas nga kahoy sa kalibutan.